Gikuhang mo ako sa dapit nga may kasamo, gihawas mo sa kalisdanan. Gipasunon mo pa sa imong dalan, Jesus, pagkamaayo mo. Guba kong kasing-kasing giayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan giatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Gikuha mo ako sa dapit nga may kasamo, gihawas mo sa kalisdanan. Gipasunod mo pa sa imong dalan, Jesus, pagkamaayo mo. Guba kong kasing-kasing giayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan giatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Gitungyan ko diha kanimo ang akong kahuyang, kasakit nga giagian. Ginupay mo pa akong kagulanan, Jesus, pagkamaayo mo. Guba kong kasing-kasing giayo mo. Ikalimtan mo ba ang tanan, kung kapakyasan giatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Gipayaw ko alang kanimo ang akong pagdayon, kasi puno sa kalipay, puno sa pagpasalamat. Jesus, pagkamaayo mo. Guba kong kasing-kasing giayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan giatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Giatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisang kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabi
sa trono mo. Butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabiling ang pulong mo. Dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo. Okay, mayong buntag, mayong pakig-uban. Welcome sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Sa ato nga pagsugod, sa ato ang buluhaton, ato ning sugdan, ablihan sa mga pagdaig. At pasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Akong gihangyo nga tag-usa nga ato ta sa pag-ampo, o akong gihangyo nga ato ang ihalad ang ato ang kaugalingon diha sa mga pagdaig, pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Mag-ampo kita. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, niya nasab kami amahan nagkahiusa sa pagpamati sa imong mga pulong. Niya kami aron sa pagpasalamat sa mga butang nga imuhang gihatag kanamo, sa imuhang mga panalangin, sa imuhang pag-atiman, sa imuhang pagtagbo ug paghatag sa among gihangyo gipangayo kanimo. Wala nimo kami pakyasa, busa niya kami aron pagpasalamat, pagdaig, pag-awit, pagpasinungog sa imuhang pagkamaayo. Nasayod kami amahan nga kami dili nimo pakyason, tungod kay wala kay hunong sa pag-amuma sa matag usa. Bisan pa sa ako mga kaigsunan nga naakaron sa ilang Pinoy-anan, naakaron sa ilahang trabahoan, naakaron sa ilahang mga panginhanglanon, amo silang gisalig, itugyan nga na kanimo, nga imo silang atimanon, ipadala nimo o Dios ang imong kamhanang mga anghel aron pag-amuma, pag-atiman sa ilang mga gikinahanglan. Bisan pa o Dios, among gipangayo nga ikaw ang Dios magaproteksyon kanila. Dalaygon ka nga Dios nga maoy pangulo, magapanguna kanamo bisan pa sa amo karong panag-uban. Salamat sa imuhang pagpanalangin. Salamat sa imuhang pagpakigsulti kanamo. Salamat amahan sa imong pagtudlo, pagpahinomdom, sa imuhang pagtudlo kanamo sa mga butang nga gikinahanglan o makatunan. I-bless ino matag usa sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Ko sa pulong mo, nalingon ko sa pulong mo, nabago ko ang pulong mo kinabuhi. So may buntag, mayo nga pakig-uban no, alang sa ato ang mga kigsunan nga naminaw sa FM Radio 101.3 nga nano ka diri sa Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Mayo nga buntag, mayo nga pakig-uban. Good morning kanatong tanan. Ako nagtuo nga naamo kanunay sa maayong kahimtang, naamo kanunay sa maayong panahon, o naa kanunay ang maayong panglawas, maayong panghuna-una, maayong pagbati, tungod kay ang Dios nag-uban kanatong tanan. Good morning, good morning, good morning. Akong gideklara nga sa inyong pagpamati, ang Dios magpanalangin. Sa pangalan ni Ginoong Hesus, ikaw, ug ako ug kitang tanan magmadaogon. Good morning, good morning. Ato ta sa paghisgot no sa mga mensahe nga gikan sa matag usa o paghatag og panahon sa mga greetings, mga requests, awit makalangit
nga gikan sa matag-usan nato ka kasing-kasing. Maayong buntag, maayong pagig-uban no, sa tanang mo ripli ato makiksunan nga naa sa nagkalilain nga mga lugar, nagkalilain mga nasod sa tibok kalibutan nga gipanalanginan sa Dios nga atong gilagaran. Maayong nga pagig-uban, maayong pagpamati ni Lorena o Kirion. Morning all viewers. Shout out from EMC Davao City. Oy, may buntag, may pagig-uban sa ato mga kigsunan dias Davao. Kumusta? O labi na ni Lorena o Kirion. Mayong nga buntag, mayong nga pakig-uban ni Samuel Helo Senior. Good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo nakabalik og live. Uy, dalaygon ang Dios murag kaning atong pag-live mga kaigsonan, tuloy-tuloy na ni. Kagabi kagahapon ako ka-live kay naami lakaw. Unya ugma, naapo ko'y lakaw kay naa ko'y blessingan mga kaigsonan nga mga magtiayon nga gihel diha sa farmers park diha sa Nugas, lungsod sa Alcoy. Maayong buntag, mayong pakig-uban ni Jeannie Amumonpon. Maayong buntag ninyo diha, Sister Jeannie. Maayong pakig-uban o maayong buntag sa tanan labi ng kanimo, Pastor Gideon Candelario. God bless ka natong tanan. Maayong buntag, maayong pakig-uban ni Linlin Maicon. Maayong buntag ninyo diha, Lin. O maayong pakig-uban ni Sasi Conde. O mayong buntag, Pastor Gideon, salamat padayon mo program. Padayon ko nga ampo anak Marifel sa iyang sakit nga colon cancer stage 4. Maghimog milagro ang Ginoo nga kimo kay ato nang dadon sa pagampo o niya ayaw hunong sa pagpasalamat kay ang Dios namati kanato. Good morning ni Jerly Salvia Pigalan. May buntag ninyo diha, Sister Jerly. O ni JD Patinya Dinoyo. Mayong buntag ni JD Patinya Dinoyo. Daghang Dinoyo diri sa sa barangay Ansan, Sardinia. Kumusta og kasama ni si JD Patinya Dinoyo. Mayong buntag ni Ryan Estrada sa Dagnot. Mayong buntag ni Jeter sa Ginsa. Salamat sa Ginoo naka-live nakabalik, Pastor. Maayong buntag igsoon watching from Danao City, Cebu. Ay may buntag maayong pakig-uban kaninyong tanan. Maayong pakig-uban no, maayong pagpamati ni Lumin Pauline Malarsarte Abelia. Good morning, Pastor, og sa imong pamilya usab sa tanang viewers, listeners ni ining imong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong buntag usab no ni Sasi Kundi og matud pa may buntag sa tanan gikan ni Jarly. Si Risa Hogoder, maayong buntag, Pastor Gideon og sa tanan viewers. Salamat sa Ginoo makapaminaw na sad kami sa pulong dalaygon ang Dios. May buntag pa ayong pakig-uban kanatong tanan dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin kanato mga kaigsuonan. Kimurag ning pilit man ni ako ang monitor dire. Murag yung ning pilit. Asa naman ni dapit? Napaong.
katapusan, tanang binuhat, mag-asa. Okay, padayon ta mga kaigsonan ni Jingjing Tordelio. Mayong nga buntag pastor uban sa imong pamilya ug sa tanan namilaw dalaygon ang Dios. May buntag ninyo diha Sister Jingjing og Kawakami Bakos Ruben. Mayong nga buntag og ni Arlene Butron. Si Jimintisa, mayong buntag ni Roderick Umlaan. Si Kesa Akisal ki Gurman, maayong nga buntag pastor. Pag-ampo ko nga akong asawa tuwa sa Macau. Karon nag-sakit man gud siya. Unya from Pikawayan, North Cotabato. Ayohon sa Ginoo imong asawa. Unya tawagin dito nga magpasalamat sa Ginoo kay ang Ginoo nga atong ilagaran mag-aayo kaniya. May buntag ni maayong nga pakiguban ni Ginaline Villaera. May buntag nimo diha Sister Ginaline. Og si Edith Lynn Chongson Lumanda, maayong nga buntag Pastor Gideon from Panabo. May buntag ninyo diha sa Panabo. Good morning. Maayong nga buntag ni Freddy Aquino Tanyo. Maayong buntag Pastor, dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Pastor, unsay pasabot kahaan ang damgo nga akong asawa nga nagdamgo man siya og daw mihisakya. Naa daw mi sakyanan nagdrive bag-o daw og samtang nga kasakay mi akong gipa sidan anang asawa nga pahurot na ang ihang gas. Na lang daw unya nakadesisyon na lang akong asawa nga muli na lang daw sa ilahang dapit kay duol naman alang daw sa ilahang Pinoyanan. Ako daw silang gihatagan og 600 nga pamasahe pauli. Pastor, na abay koneksyon sa gipangayo nako sa Ginoo. Planohon magod siya, planohan manggod siya kay matod na nakinahanglan daw siya magwawali kay naa siya ay simbahan nga walay mga pastor. Salamat. Sige. Ang imong damgo o damgo sa imong asawa nagpakita nga dunay kabalaka o dunay pagduha-duha ang imong asawa. Ang pagkawalay gasolina naghisgot na sa pagkawalay kadasig or tungod na sa gitawag na ipagduha-duha o kahanimbati o kahadlok ang imuhang asawa. Unya ang sakin na naghisgot nagministry o simbahan nga sumala sa imuhang gipamulong nga dunay mga simbahan nga kulang og magwawali. Dunay mga tigumanan nga nagkinahanglan og mga pastor o ang sakyanan mauna ang simbahan o ministry buluhaton nga gikan sa Ginoo. O pagkawalay gasolina mao na nga dunay kabalaka, pagduha-duha nga gibati si imong asawa o imo siyang gitagaan og 600 para pamasahe. Ang imuhang ang damgo sa imong asawa imo siyang gitagaan og kwarta naghisgot na ikaw ang mudasig kaniya. Ikaw ang mo duso mo dasig ug dada siya sa mga pag-ampo aron makabaton siya kaalam og labo sa tanan kaisog sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Og maunay gipasabot sa damgo sa imong asawa. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo. Mayong nga buntag, mayong pakiguban ni Monticelio Jenny Bontiljao. Good morning po Pastor Gideon og sa tanang nagtan-aw og nagsunod ni ining imong programa. God bless og be joyful in serving always God. Okay, nindot kayo mensahe ni Monticelio Jenny Bontiljao. May buntag sa akong amigo Brother Josepino Paran nga nanaw ka diha sa Compostela. May buntag, may pakiguban. May buntag ni Jenny Amomon po. Good morning Pastor. Minaw ko sa inyo mintras na nahi. Nalaygon ang Dios sa atong mga kinabuhi Pastor from Basak, Lapu-Lapu City. Hoy, may buntag diha sa Basak, Lapu-Lapu. God bless ninyong tanan. Kaya dunay awit mga kaigsunan nga baguha. Ato ning pangitaon diri sa ato ang programa. Sa buhay ko ito,
pag-asa sa iyo. Tunay na kagalakan, pababayaan. Atong taga-anong panahon mga kaigsonan na awit magalangit, bag-uha. Maayo nga pakiguban ni Ravi or Roby P. Osorio. Good morning po Pastor og sa tanan. Salamat sa Ginoo nakabalik ko og paminaw sa imuhang live. Pastor ang pulong sa Ginoo. God bless po sa tanan from North Caloocan. Ay maibuntag. Ang North Caloocan asa ka ni nga lugar no? Kay akong nahibawan nga Caloocan murag na aman sa monumento dapit di hindi to ko nagtrabaho sa una. Mayong buntag ni Sir Rico, John Rico. Good morning Pastor, watching from Alegria, Cebu. Oy, may buntag ninyo diha Sir Rico, kumusta? Kumusta mo diha Sir? Ang Dios magauban, magapanalangin, magaproteksyon sa imuhang kinabuhi ug uban sa imong pamilya. May buntag may pakiguban ni matud pa, watching from Clarin, Misamis Occidental. Pwede request kanta Makalangit Lahutay lang. Sige ato nang kantahon. Sige ka ni Jerly Salvia Pigalan. May buntag ninyo diha Sister Jerly. Nisel Diget Grapa. Good morning Pastor Gideon og sa tanan nagtan-aw sa live. Maminaw nami sa pulong sa Ginoo dalaygon ang Dios sa imuhang kinabuhi Pastor. God bless you. Watching from Himalalod. Gikan ni Nisel Diget. Uy, ato ang mga kaigsunan diha si Malalod. Good morning. Og akong gidasig ang matag usa mga igsoon tungod kay nasayod mangyud ko nga naamoy mga friend, mga higala, mga kaila, mga silingan. Isugid ning ato ang programa ngadto nila og dasiga sila sa pakig bisita, pakig join no sa ato nga programa o paghatod og mga mensahe, mga testimony o mga prayer request, mga request awit makalangit. Unya kung doon naman sila mga pangutana, dasiga sa pagpangutana diri sa atong programa. Og ayaw usiki ang higayon nga makahimo pa ka sa kanang paghatod sa mga mensahe sa Ginoo ngadto kanila. Kay imo ning buhaton ang Dios magbanalangin kanimo. Nganuman malipay ang Dios kung ato silang kung ato ning buhaton ang pagsangya o pagdasig sa mga tao aron makadungog sa pulong sa Ginoo. Good morning ni Ryan Estrada sa Dagnot. Maayong buntag Pastor sa akong pamilya diha sa Barangay Tihil. Sa mga Saganot family. Mabuntag sa Tihil gihulgan siguro nino. Tihil, may buntag ninyo diha. Ryan, good morning. Ayong buntag ni Lorena Traya o matod pa ni Brother Josepino Paran. Good morning, Pastor Gideon. Kumusta sa tibok ni imong pamilya? Og salamat sa Ginoo nakabalik ang imong live. Binaw lang ko via airport samtang nagtrabaho. Earphone siguro. Maimbuntag ni Ninsky Lim. Hi, Pastor. Salamat kaayo sa Ginoo nga nakaabot pa ko sa imong live. Shout out ko sa akong asawa nga nagtrabaho karon. Pastor, og nasad padong nako mo biyahe. Ampingan og ang Dios magpanalangin magauban sa inyong biyahe. Bag-o walay laing magkabag-o nato mga kaigsonan ang Dios lamang. Si David mga igsoon sa dihang nakasala siya. Nakalapas si David mga kaigsonan. Iyahang nabati nga layo na sa presensya sa Ginoo. Naana niya ang kasamok, naana niya ang pagduduha. Mao'y hinungdan mga kaigsonan, nangandoy siya sa presensya sa Ginoo. O iyang nasinantian na bawaan mga kaigsonan nga kung sa atong pag-alagad mga kaigsonan wala ang presensya sa Dios, how ang gyud ang atong hununa, atong bation, ang atong kasing-kasing luya. O niya na ay mga kasamok. O ang gibuhat ni David mga kaigsonan, ingon siya nga duol sa Ginoo. Ug maingon siya nga hatagi ako bag-o ug masinugtanong espiritu. Usba og pasayloa ang akong mga kasaypanan. Diha sa New Testament mga kaigsonan, giablihan sa Dios pinaagi siyang alagad si Apostol Pedro mga kaigsonan. Maingon diha nga si Apostol Juan, no? Si Apostol Juan maingon nga kung nakasa ka, dula ang Dios. Kay ang Dios matarong,
matinud-anon mo pasaylo sa tanan natong mga sala. Okay, no, padayon ta sa ato ang pagpamati sa mga awit makalangit o mga awit nga makapadasig diri sa ato ang programa. Good morning ni Jarlene Pakunla, ni Giselle Kin Gorman. Og maayong nga buntag Pastor Gideon, dalaygon ang buhi nga Dios. Pastor, mangutana lang ko nimo kay gusto nako nga katin-awan, Pastor. Sige, ingon din nga kinahanglan bagyod nga magpa-blessing og balay bag-o ko mobalhin kay pagbalhin man god nako sa akong balay wala nako magpa-blessing kay dinalian giampuan ra nako, Pastor, kay ana sila kinahanglan nga blessingan kay para buenas daw. At tinuod ba ni Pastor? Salamat sa God bless sa imuhang tibok pamilya. Dili gyud sala ang dili sayop nga gidasig ka nga blessingan gyud ang imong balay, pero ang ako ang nakita diha kanang gipulong buenas. Dili man gyud buenas swerte mga kaigsonan ang kahimtang sa tao. Dili gyud na buenas swerte kay dili na mao'y gitudlo sa Biblia. Ang gitudlo sa Biblia mao ni kung ang tibuok or ang nagdumala sa maong Pinoy-anan hingpit nga nagsunod sa mga mensahe sa Dios, nagmatinud-anon sa Ginoo, i-bless gyud na sa Ginoo, dili na tungod kay giswertihan, buenas lang. Naana sa Salmo 128. Sulat ni David mga kaigsonan sa Salmo 128. Ingon dinhi, ako ning basahon. Bulahan kadtong nagtahod sa Ginoo nagkinabuhi sumala sa iyang kaubuton. Unya niingon dinhi makakaon kamo sa inyong hinaguan, magmalipayon og magmauswagon kamo. Ang imong asawa may sama sa paras nga mabungahon diha sa imong balay, ang imong mga anak may sama sa lingot sa libot sa imong lamisa. Dunay paglaom dunay kaugmaon ang mga anak. Unya ang asawa matinahuron, kanang matinagdanon, unya supportive yun sa bana. Nya diha gipakita nga kung mutahod ra gyud ang tibuok tao diha sa Ginoo, magkinabuhi sa gusto kabuton sa Ginoo, pauswagon gyud na sa Ginoo. Dili na swerte, dili po na ingon nga kana bitaw nga sa toy giingon kanina mga kaigsonan ato ni tagaan kanang sa giingon diri buenas. Dili taw na pa buenas mga kaigsonan. Importante gyud ang blessing, no? Importante gyud nga mablessingan ang imuhang balay. Dili po na ingong lihi-lihi mga igsoon. Nganong kinahanglan man gyud nga blessingan mga kaigsonan tungod kay diha sa blessing una sa tanan naa diha ang mga alagad sa Dios, naa diha ang mga kaigsonan nga magdaig, mag-awit o magdeklara sa pagkamaayo sa Ginoo, sa pagkamatinud-anon sa Ginoo. Unya mas gipakita diha mga kaigsonan ang kasiguruhan nga ang Dios maoy mag-atiman sa maong Pinoy-anan tungod kay kung imo magong ampuan o blessingan ang usa ka butang, imong gipasabot manggod o gipakita ngadto sa Ginoo nga siya ang tag-iya. Siya ang nagbutang, misalig, gipiali sa Ginoo sa imong kinabuhi. Sa diha nga imo nang gigamit, gipuy-an o kaha bisag unsang klaseng butang kung imo nang blessingan mga kaigsonan, nagpasabot man gud na mga kaigsonan nga gipailan nimo nga ang Dios may tag-iya. So ang Dios mo'y mag-supply, ang Dios mo'y magtagbo sa unsa may magkinahanglan sa maong butang, labi na gyud sa Pinoy-anan. Ang Pinoy-anan mga kaigsonan mudaan man na. Unya kung imo nang gipahinungod ngadto sa Ginoo, imo nang gisalig gitugyan o gipaila nga ang Dios may tag-iya na sa panahon nga kana giblessingan mga kaigsonan, ang Dios mo'y magatagbo. Buti pasabot na may mga panahon nga madaan ang mga dapat sa imong Pinoy-anan apan baguhon na kanunay sa Dios. I-renovate na kanunay sa Ginoo og dili pasagdan sa Ginoo ang imong gikinahanglan.
Kanus ama na mahitabo mga kaigsunan sa panahon nga magahimo kag mga pagdaig pagpasalamat sa panahon nga kana bitawng blessingan ang usa ka butang labi na gyud ang imong Pinoy-anan. So ang pinakapunto diha nganong kinahanglan blessingan una sa tanan gipadayag nimo nga ang maong Pinoy-anan gikan sa Dios. Gipial sa Dios ug ang Dios may tag-iya ug giday gipasidunggan nimo ang Dios sa panahon nga kini sa panahon nga blessingan nimo. Unya gawas na ang mga alagad sa Dios nga magpamatuod nga matuman gayod ang gipamulong diha sa Biblia nga duha ug tulo. Unya matud pa sumala sa giingon na Ginoong Hesus nga kung i-bless nimo ang usa ka butang, i-bless nimo ang usa ka tawo, usa kini ka authority nga gibutang o gisalig gihatag sa Ginoo ngadto sa iyang mga lagad. Mana nga akong pagdasig nga imuhang blessingan ang imuhang Pinoy-anan. Dili sa ingon nga pastor, napuy-an naman. Bisan og kapila pa na napuy importante gimo nang gipaila o gipakita nga kana gikan sa Ginoo. Og ayaw na blessingi tungod kay naay swerte. Blessingi tungod kay nag-bless na ang Ginoo kanimo. Kanang paghatag sa Ginoo og Pinoy-anan dako nang ilang panalangin. Hindi nagbabago, walang katulad. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. O niya basig na ay dugang-dugang pag yung nga mga pagdasig diha may yung ihawan nagputing manok, ihawan puting baboy. Mag-ihaw kanding bakaha. Amo nang mahadlok na noon ka nga mo pa-blessing sa imong balay kay mao lagi labi na sa atong panahon karon nga hagipot og matud pas uban nga mura og murag aya ay man kay income. Mayo nga buntag pastor, nagdamgo sad ko nga ni sulod daw ko og simbahan. Unya ang mga nanimba nahibulong ko kay na naghigda man sila. Ang pastor nga wali unsay pasabot ana pastor. Ang pulong paghigda mga kaigsonan naghisgot na sa kanabitang pahulay. Ingon tang pahulay depende pisikal ba, spiritual. Depende na sa mensahe o panghitabo diha sa imong damgo. Kung naghigda mga kaigsonan, naghisgot na og pahuway. Pahuway sa pisikal, pahuway sa spiritual, diha sa presensya sa Ginoo. O kaha unsay gyud mga kitibuk-an nga mga damgo o mga panghitabo sa imuhang damgo, nagdepende na sa panghitabo o gipakita sa imong damgo. Kay kung maingon ta nga ni simba ka sa usa ka simbahan, ang simbahan or kanabitang gipakita sa imong damgo naghisgot tag tigumanan. Buti pa sabot na adiha ang mga tawo nga nagkayusa, nagtapok sa pagdaig, pagsimba o paghalad ngadto sa Ginoo. Unya ang nagdala madot pa naghigda man. Siguro dunay mga simbahan nga diin dadon ka sa Ginoo nagkinahanglan og pagampo. Nagkinahanglan sa imuhang mga hangyo ngadto sa Ginoo, butang nga gipahinumduman sad ka nga kung naa kay mga pastor o kaila sa imong pag-alagad sa Ginoo, ayaw pasagday sa imong mga pagampo kay sugo na sa Ginoo. Matud pa diha sa sulat ni Apostol Pablo diha sa unang Timoteo ba na? Kapitulo 2. Gihangyo ni Pablo ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan nga mag-ampo o iampo ang mga pangulo sa simbahan. Kung doon kay nakit-an nga alagad sa Ginoo nga ma-discern man na nimo nga medyo na ay panginahanglanon, labi na gyud sa pagdasig, ingna nga pastor, padayon ta kay nag-uban ang Dios sa ato. Hatunta sa Mayo nga buntag ni Freddy Aquino, pastor, libo ko kay akong asawa gamit sa simbahan karon diin mi gibutang sa Ginoo niya kita mi sa akong pastor dati og may nagisulti niya iskedulan ko niya sa pagmawali kay tinguha niya kay naa siya ay simbahan nga walay mga pastor gani iyahan akong dadon sa simbahan nga walay pastor. Okay, ayaw kalibog ana, ayaw libog. Padayon dawata ang buluhaton sa Ginoo nani ni magpuasa ka
Dili kinahanglan nga taas ang imong puasa. Importante doon na kay kana bang pagpuasa mga kaigsonan ang kinatibuk-an bitaw nga panahon imong nahalad ngadto sa Ginoo. Sa buta imong asawa nga ingna nga kining adlaw dili ko mukaon unya magpuasa ko. Unya ayaw ni ipanugid ni bisan kinsa. Diha sa imong pagpuasa maghimo ka og kana bitang pagbasa sa Biblia. Unya pag-awit, kuha ka gitara, kung di ka kabalo mo gitara, kuha ka sa imong cellphone, patok ka ra, o mga pag-awit nga to sa Ginoo. Himuha nga kanang ikaw ra. Kumukuyog ang imong asawa, hala pakuyog ka sa imong pagpuasa. Unya, pangayua sa Ginoo ang mensahe nga maghatag kanimo og kusog kadasig sa pagdawat sa maong kana bitang tanyag nga buluhaton. O kana nindot na kaayo na mga igsoon. Moingon ko nga walay makalabaw anak nga buluhaton kanang pagwali sa pulong sa Ginoo. Labi na sa pag-atiman sa mga tao, maoy hinungdan nga ikaw gitudloan o gigiyahan aron ikaw magmauswagon sa tanang panahon. Simba nga gipangit Mayo nga buntag ni Ginny Amumonpon og ni Risa matud pa. Unsay buot ipasabot sa akong damgo nga kusog daw kaayong linog tapos natumba ang isa ka ba kahoy. Tapos naigo ko sa sanga tapos gipang gukod daw ang mga Kristohanon o gipamatay tapos ako balay nagpapatay-patay daw nagpapatay-patay na lang po daw kuno ka. Amo ba ni? Tapos ako sa balay nagpapatay-patay daw sakit an man ko sa tao. Gipapaa ko sa iro. Maong nakamata ko unsay hubad ak ato daghang salamat request ko santa kanta nga Goodness of God Bisaya. Sige. Ako ning pangitaon usa kining imong kanta ha. Goodness of God unya Bisaya. Okay, ato sa ning Tagalog pagtaga diris ato ang panag-uban mga kaigsunan kining imong gi-request nga awit makalangit. Murag na wagtang man. Sige. Sige. Ako sa ning pangitaon dire mga kaigsunan ha. Kining gi-request atong igsuon nga Goodness of God. Ang linog nagpakita ni sa kanang mga pagsulay. Dunay mga pagsulay nga imuhang malabangan, imuhang kanabitang masinatian sa imong pag-alagad sa Ginoo. O kanang pagsulay mga kalisod, dili na nimo angay ikabalaka o ikatingala. Kay si Apostol Pablo nagsulti siya nga og si Bernabe kauban ni Bernabe ihang dasig ang mga tao kung wala ko malimot mga kaigsoon na ani sa buhat kapitulo 14 versikulo 22. Ingon dinhi ilang gilig-on ang mga magtotoo o gidasig nga magpadayon diha sa pagtuo. Miingon sila kinahanglan moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Ang linog nga imong nakita diha sa imong damgo naghisgot ni og pagsulay. Uyogon ang imong pagsalig, ang imong pagtuo, ang imong panahon nga imong gihalad ngadto sa Ginoo sama sa pagsimba, pag-adto og balay alampuanan. Makasinati gyud ka og mga pagsulay og ang pagsulay makakita ka nag mga kalisod. Lisod nimo ang pagbahig sa imuhang panahon, oras apan hinumdumi nga kanang tanan kinahanglan mahitabo sa atong pagkakristohanon kay maunay agianan o dalan sa mga Kristohanon padulong sa gingharian nga iyang giandam. Og dunay mga tao nga imbis mudasig nimo mupaloya hinuon nga matud pa dinhi mga kaigsonan nga gipaak nakit-an ka unya gipapaak kas iro. Dunay mga butang nga ilang hilabtan diin masakitan ka o kaha
dunay mga butang sa imuhang Pinoyanan o kaha sa imong kaugalingon nga ilang hilabtan daoton pagka masakitan o mapektuhan ka. Ang gipakita sa Ginoo diha sa imong damgo, naghisgot ni nga kinahanglan kang maglig-on. Og ang pamaagi aron ka malig-on, kinahanglan ka nga mopadayon ka sa paghatag og panahon sa Ginoo. Hinumdumi, ang usa ka kahoy dili siya mahimong lig-on kung ang iyahang gamot mabaw. Og ang atong pagkakristohanon dili talig-on kung ang atong pag-ampo dili taas, dili seryoso. Akong mga pagdasig sa imuhang kinabuhi re sa Hugo Der Meads. Kung dunaw kay mga makit-an, masinatian nga mga pagsulay sa imong pag-alagad sa Ginoo sa imong pamilya o sa imuhang pagtikang pagsunod sa pag-alagad sa Ginoo, ayaw kaloya. Ayaw kuhai ang imuhang kaugalingon ug oras sa pagampo sa Ginoo. Hinuon dugangi ang oras sa pagdaig ngadto sa Ginoo. Og maayong buntag ni Joel Ito. Good morning, Pastor, watching from Hinunangan, Southern Liti. May buntag ni Benjamin Mariano. Maayong buntag ninyo diha. Si Jisol Maganiano. Maayong buntag. Si Jisol Maganiano. Maayong buntag, Pastor. God bless you. Anahawan Soliti, poblasyon mi nakatira mi. Ay, may buntag ninyo diha sa Anahawan, Southern Leyte. Si Jocelyn, may buntag nimo, Sister Jocelyn. Hello, Pastor. Good Gijon, maayong buntag. Salamat sa Ginoo nga naka-live nakakaron. Salamat sa Dios sa imong kinabuhi, Pastor. Og ni Giselle Ki Gorman, maayong nga buntag, Pastor. Play ko song Langit tong Awit, susiha ko. Pastor, susiha ko Ginoo. By Pastor GD Piliton. Salamat, makabless gyud nga ang imuhang programa. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Mao gyud ay pinaka-importante mga kaigsoon nga sa tanang panahon, andam tang mudaig sa pagkamaayo sa Ginoo. Awit makalangit, susiha ko Ginoo. Dunay nag-request ka ganina og lahotay ato tong basa kantahon unya mga kaigsonan. Maimbuntag ni Jocelyn Oliger. Pastor, request ko ikaw ang kusog. Si Evelyn Abilito Galito. Blessed morning, Pastor. God is gold all the time. God bless everyone watching from Kuwait. Kasing ko karon gisusi mo Ginoo, aniya pa'y mga pagdumot, aniya pa'y mga kasuko, pasaylo ako Ginoo. Mayong nga buntag ni Benjamin Mariano. Salamat sa Ginoo nga ikaw gihatagan kanunay og maayong panglawas uban sa imong pamilya. Amen. Salamat gyud sa Ginoo. Mayong nga buntag ni Lorena Cuevas Himerano. May buntag, Pastor. May buntag, mayong pakiguban. Tanimo May buntag sa akong amigo Carlito Tano. Ni Noy Litoy. Noy Litoy, may buntag nimo diha, Noy. Kumusta mo diha ng Ilnas? May buntag ninyo diha. ko Ginoo. Og from Punglo, Ilnas, maayong nga buntag. From Punglo, Ilnas, maayong nga buntag, Pastor. Buntag diha ng Ilnas. Kumusta mo nang? Inuwi ko Mingaw na kyo diha. Noy Litoy, may buntag ninyo diha. Pangumusta ko ni Dong John diha. Og ni Dong Saldi na sa sikahor mo siguro. Og ni Johnny, may buntag ninyong tanan. Maayo nga pagpakiguban. Dalaygon ang Dios. Og usako ka Pastor, si Benjamin Mariano. May buntag, Pastor. Pastor Benjamin, may buntag. Maayong pakiguban. Salamat kayo sa imuhang bisita diri sa ato ang programa. Salamat kayo sa inyong kinabuhi. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Inuwi ko Ginoo. Mayo nga buntag, mayo pakiguban ni Mi Medalyo. May buntag from Davao. Si GRG Lumna, mayo nga pakiguban. Okay, mayo nga buntag.
O niyang gabi tanaw na ko kung makalive ako. O niya ugma, mura og di ko ka live ugma sa gabi itungod kay doon ako'y kaslon. Doon ako'y blessingan mga kaigsonan. Usa sa mga park diri sa Alcoy. Muna nga di ko siguro ka live ugma. Kaya mangandam sad ko. May buntag ni Joel Ito, Hilbert Golo. Salamat kayo sa inyong pag-share sa inyong atong programa. Si Jason Pakulana ko imi maayong buntag pastor, dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi ug sa tibuok mong pamilya. Request kog awit pastor, gigugma mo ako. By Joey Paitan. Sige. Maayong buntag ni Lumapay Janisa, may buntag ni mo diha Sister Janice. Ano ka diha sa Giholngan. Good morning pastor and your family. Salamat sa about blessing. Impo sa about blessing. Balay agree ko nimo pastor na sinati nako wala ko pasagdi ni Lord. Kay needs financial gigamit ni God ako gigsoon mohatag og financial, di ba no? Oh, di ba? So, confirmation mga kaigsonon from Lumapay Janisa, from Giholngan Negros Oriental. Nga importante gyud nga ang balay blessingan. Pastor Benjamin Mariano, nindot gyud ang balay nga blessingan kay aron ang pulong sa Ginoo mahiluna sa kasing-kasing sa mga tao nga makadungog. Nindot sad no. Mensahe gikan ni Pastor Benjamin Mariano, gi-confirm pag-ayo mga kigsonan kung unsa ka importante ang balay blessingan. Tungod kay diha sa blessing mga kigsonan, dili lang ang pamilya makadungog sa pulong sa Dios, pati usab ang mga bisita. Muna nga ayaw kana bitang akong mga pagdasig no. Dili ta mausikan sa mga pagkaon nga ato ang ipakaon kay pagpasalamat tas Ginoo. Dili pod nato tugutan nga maunay makababag sa mga panalangin sa Dios nga giandam sa Pinoy-anan nga iyang gihatag. Mayong nga buntag ni Ruby Osorio, pastor, may damgo pod ko atong miaging gabi. Ako ang duha ka sister in Christ kay ilahang mga Bible daw ug mga guba kuno. Salamat pastor. Ang pulong Bible depende na sa hitsura kung unsa ang guba. Like example kanang guba na kana bitawng bunog ng ayo kumbaga. Siguro nagkinahanglan og pag-ilis o pagbag-o. Pero kung guba tungod kay wala pasagdi agay pasagdan lang, depende na sa hitsura sa pagkaguba. Kung guba tungod kay bunog na kaayo siging gigamit, kinahanglan siyang ilisan. So ikaw ang gipakita, siguro imong palitan. Or kaha imong dasigon nga sis, baguhin ang imong Bible. In literal. Pero kung guba na nga gipasagdan lang, siguro kay ang pulong guba mga igsoon nagdepende man kuna sa kahimtang sa imong nakita. Depende na kung pulong ba ang gipasabot diha nga medyo wala na matarong pagsabot sa imuhang duha ka sister in Christ ang pagbasa diha sa Biblia. So guba nga pagsabot, guba nga pagtuo. Depende na sa sitwasyon gyud. Kay base og inarong panahon na mga kigsunan matud pa sa atong Ginoong Hesus kinahanglan magmabinantayon og mainampingon tungod kay sa katapusan daghan ang mga mulingla, daghan ang mo kanabitaw mga mini nga mga mutudlo sa dili insaktong mga pulong. Isusimo Ginoo, aniya pa'y mga pagtumot, aniya pa'y mga kasuko, pasaylo ako Ginoo. Mayo nga buntag no, mayo nga pakiguban ni Gina Kamahalan. Mayo nga buntag ni Gian Ambol. Watching from Maguindanao.
Mayong buntag ninyo diha Sister Gian, dalaygon ang Dios. Unya do na man toy awit mga kaigsunan nga lahotay lang. Nya akong giandam ang awit diri nga ikaw ang kusog. Nya do na koy kantahon mga kaigsunan nga Hesus salamat. Hesus pagkamaayo mo. Santo, kung sat ka na ako, Ginoo, aron makabaton ko, ug gugma sa Ako ning kantahon mga kaigsunan, Hesus pagkamaayo mo. Usa ni kaawit mga kaigsunan nga akong nahimo sa diha nga namalandong ko sa pagkamaayo sa Ginoo sa akong kinabuhi. Hesus pagkamaayo mo. Gikuha mo ako sa dapit nga may kasamo, gihawas mo sa kalisdanan, gipasunod mo pa sa imong dalan. Hesus pagkamaayo mo, guba kung kasing-kasing giayo mo. Gikalimtan mo ba ang tanan, kung kapakyasan giatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Gitungyan ko diha kanimo akong kahoyang kasakit nga giagian, gihupay mo ang kagul-anan. Hesus pagkamaayo mo, guba kung kasing-kasing giayo mo. Gikalimtan mo ba ang tanan, kung kapakyasan giatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Gibayaw ko diha kanimo ang akong pagdahi, puno sa kalipay, puno sa pagpasalamat. Hesus pagkamaayo mo, guba kung kasing-kasing giayo mo. Gikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan giatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Hesus pagkamaayo mo, guba kung kasing-kasing giayo mo. Gikalimtan mo ba ang tanan, kung kapakyasan giatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Giatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Usa ni kaawit mga kaigsunan nga ako gyung nasinatian sa ako ang pag-alagad sa atong Ginoo. Dunay mga panahon nga naakas mga dapit nga naay kasamot. Apan tungod kay ang Dios matinud-anon, hawason ka gikan sa mga dapit nga dunay mga kasamot.
kasamok, hawason kagikan sa mga kalisdanan. Tungod kay ang saad sa Ginoo diha sa Juan 10:10, hatagan kag dapit o kinabuhing madagayaon. Dili lang sa mga butang espirituhanon kundi mga butang usab mahitungod sa kahimtang sa kalibutan. Og matod dinhi mga kaigsunan nga gibayaw ko alang kanimo ang akong mga pagdaig puno sa kalipay, puno sa pagpasalamat. Dugang mga awit nga gi-request diri mga kaigsunan, katong gi-request nga lahutay lang diri sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ako sa pasudlan mga igsonan og awit no. Kani ikaw ang kusog kay doon ako'y gimonitor dere nga gikinahanglan sa nako tagaan og pagtagad. Para ni sa buluhaton ugma. Ako ring balikan og awit kining lahutay lang sa ato nga panag-uban. Ako saning tagaan og pagtagad ning usapod nga akong gimonitor diri sa lipinagyo diri sa ato ang buluhaton diri sa dapit. Awit makalangit ikaw ang kusog. Walay maika kumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalumpanan. Walang hapon
Okay, ikaw ang kusog o kalipay ko. Okay. Balik ta mga kigsunan. Sa gi-request ka ganina nga awit makalangit nga lahutay lang. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay mayong angay ka lang mula hutay aron makalabang ka. Sa pagsulay kun mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang buhat mo, tabangan ka. Ayaw ragyot pagbiya ka niya. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay mayong angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinod anon lang samtang may oras pa, kay andang ang Diyos nun muli ka. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya gihatang na. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay mayong angay ka lang mula hutay aron makalapang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot day gasiya, ug dili ka absan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan.
sa ayaw kaloya kay mayong maaw angay kala mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Importante gyud mga kigsunan nga mulahutay gyud ta sa pag-alagad sa Ginoo. Mga pamaagi aron makalahutay ta, dili nato wadon ang paghatag gyud og panahon sa pagampo sa Ginoo. Dili nato wadon ang paghatag og panahon sa pagbasa sa iyang mga mensahe. Basahon nato og atong tipigan sa walay pakigtandi sa uban. Ikinabuhi nga matinud-anon. Sa tinguha nga ang Dios malipay, ang Dios mahimuot. Kay sa pagbuhat naton sa mga mensahe nga iyang gibilin, alang ka natong tanan, iyatang pauswagon. Iyatang iblas, mga kaigsonan. Aron makalahutay ta mga kaigsonan sa ato ang pag-alagad sa Ginoo, dili nato paminahon ang mga pulong nga dautan kanang gihisgutan sa awit mga kaigsonan nga kinibitang nag-ingon din kung dauton ka ayaw paminawa. So kining ikaduhan akong awit mga kaigsonan nga nagmauswagon. Paminawan ninyo ni mga kaigsonan ang lyrics unod ni ining maong awit nga nagmauswagon. Nagmauswagon. Sa pag-alaga magkapadayon sa atong paghalad magmalipayon kung dunay pagsulay pailop lang kanunay kay ang Dios magpanalangin sa panimalay. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo. Padayong matinod-anon sa iyang pulong. Ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome. Kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Sa mga panaw magmaigmaton sa mga pulong tanan maka-Dios nun likay ang garbo o tanang daotan kay ang paglikay maoy hinigiba lakang sa kadaogan kuyog kang Kristo padayong matinod-anon sa iyang pulong ganghaan sa kalangitan ako iyang i-welcome kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Kani nga stanza paminawa. Kung daoton ka ayaw paminawa ipadayon lang pag kinabuhis Biblia
Kay ang nagmaoswagon dili pulong pabuhaton, kundi ang buhat maoy pasultiho. Lagang sa kadaogan koyo kang Kristo, padayong matinod anon sa iyang pulong. Ganghaan sa kalangitan ako iyang i-welcome, kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Lagang sa kadaogan koyo kang Kristo, padayong matinod anon sa iyang pulong. Ganghaan sa kalangitan ako iyang i-welcome, kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Si Apostol Pablo, mga kigson, na nagdasig nagtudlo sa tanang mga Kristohanon, bingon siya nga bisag unsay inyong buhaton o imnon, buhata sa pagpasidungog sa Ginoo. Kay sa tanan natong buhaton, mga kigsonan, maginusara man naman kay kauban, importante ang imuhang gisulti, ang imong gipamulong ug ang imong gibuhat kanang makapalipay sa Dios. Una nga, kung gusto ka nga mauswag sa imong pagpangalagad, kung dauton ka, ayaw paminawa. Kung buhatan kag dili mayo, ayaw pod pagbuhat og dili mayo. Aron ka magmauswagon. O niya, ingon diha mga kaigsonan na paningkamuti nga magpabilin kang magkinabuhi sa Biblia. Pagkinabuhi sa Biblia, ipadayon lang pagkinabuhi sa Biblia. O niya, ayaw ang pulong mo ipabuhata. Kumbaga nga, ikaw mo testimony kutobra sa pulong. Kundili, ang kanag yung buhat mo ay pasultihon. Mo na'y unod sa awit mga igsoon nagmauswagon. Sa pag-alagad magapadayon, sa atong paghalad magmalipayon. Kung dunay pagsulay, pailog lang kanonay, kay ang Dios magpanalangin sa panimalay. Lakang sa kadaogan kuyog kang Kristo, padayong matinod anon sa iyang pulong. Ganghaan sa kalangitan ako iyang i-welcome, kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Sa mga panaw magmaigmaton, sa mga pulong tanan makadiyos no. Likay ang garbo og tanang dautan, kay ang paglikay maoy hinigiba. Lakang sa kadaogan kuyog kang Kristo, padayong matinod Mayo nga buntag no ni Jenner de la Rosa Estante, o mayong buntag may pagiguba ni Gingging Sir Bron Lorna Reveliaza. Yes, amen, correct na, correct. Kika ni Guard Old GMX Brooksview, may buntag.
o ni Charlie Salvia Pigalan o ni Pastor Gregorio Kiring. May buntag ninyo, Pastor. Ang Diyos magpanalangin. Ipadayon lang pagkinabuhis Biblia, kay ang nagmauswagon dili bulong pabuhaton, kundi ang buhat mao'y pasultiho. Lagang sa kadaogan kuyog kang Kristo. Padayon ra gyud ta mga kaigsuonan nga matinud-anon. Si David nag-ampo sa amahan diha sa Salmo 18:25. Ingon si David, o Ginoo, matinud-anon kani atong matinud-anon kanimo. Ang pangutana mga kaigsuonan, unsaon nato aron magmatinud-anon ta sa Ginoo? Nindot kayo na nga kanang mensahe mga kaigsuonan. Unsaon aron mahimo tang matinud-anon sa Ginoo? Kamuni ato ang hisgutan karon sa ato ang pag-alagad sa atong pakig-uban diri sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Matod pa sa atong pag-alagad sa Ginoo, ipadayon ang pagkamatinud-anon. Kay dinhi sa awit mga igsoon nagmauswagon ka kung magmatinud-anon ra gyud ka sa pag-alagad kaniya. Wani ang awit mga kaigsuonan, nagmauswagon sa pag-alagad, magapadayon sa atong paghalad, magmalipayon kung dunay pagsulay, pailog lang kanonay, kay ang Dios magpanalangin sa panimalay. Lagang sa kadaogan kuyog kang Kristo, padayong matinud-anon sa iyang pulo, ganghaan unsaon aron magmatinud-anon ka sa Ginoo. iyang i-welcome. So padayon ko nga nagmonitor sa inyo nga mensahe. Kung doon na kay mga mensahe nga imong nakatunan sa imong pagkakristohanon, ayaw na ihikaw diri sa atong pakiguban sa programang pulong mo kinabuhi ko. Ipaambit na diri, pinaagi sa paghatod og mensahe o i-chat na diri, kanang i-message na diri sa ato nga programa. Unsa ang imong nasayran o nakatunan aron mahimo kang matinud-anon ni Lord. Uy, nindot kay na nga pangutana mga kaigsuonan, nga kinahanglan kitang mga Kristohanon nasayod sa mga pamaagi aron mahimo tang matinud-anon. Kay kung matinud-anon ta sa Dios mga kaigsuonan, si David nagsulti nga labaw nga matinud-anon ang Dios. Ngadtos tanang matinud-anon kaniya. Og muhaom na sa gisulti ni Jesus mga kaigsuonan nga kung unsay imong gibuhat, mausay imong madawat. Kung unsay imong ipugas, mausay imong anihon. Kung nagmatinud-anon ka sa pag-alagad sa Ginoo, oy imo nang anihon ang pagkamatinud-anon usab sa Dios. Ona nga ato rong pangitaon mga kaigsuonan og hinumduman ang matagusan nato kaugalingon mga kaigsuonan. Just remind lang ni sa ato ang kaugalingon mga kaigsuonan kung unsaon aron ta magmatinud-anon, aron mo ani putag pagkamatinud-anon sa Ginoo. Kay ang nagmauswa Mayo nga buntag ni Maya Enoch, ni Jocelyn Oliger Immaculata, may buntag ni Aljon Con Lamparan, may buntag ni mo diha Dong Aljon. Nindot kaay ni mga kaigsuonan, blessed morning Pastor Gideon, may buntag, blessed morning usab ninyong tanan. padayong matinud-anon sa iyang pulo, Padayong matinud-anon siyang pulong. anghaan sa kalangitan, ako iyang Ang pulong matinud-anon mga kaigsuonan, makita na diha sa imuhang mga buhat. Pakitaan usab na sa imo mga pinulungan sa tanang panahon. Kung maingon ta sa tanang panahon, naamangkas panahon sa kalisod, naamangkas panahon sa kadagaya, apan pabilin kang matinud-anon sa Dios. Naamangkas panahon sa mga pagsulay, naamangkas panahon mga kaigsuonan nga ikaw gilotos, apan pabilin kang matinud-anon. Butang nga gikinahanglan imong ipakita ngadto sa Dios ug dili sa tao lang.
ako iyang i-welcome. So, magulat-ulat ko diri mga kaigsunan kung unsa inyohang mga ikatampo, ika-share, ikapaambit diri sa ato nga programa, sa atong pakiguban karon mga kaigsunan ni ining paghisgot nato kung unsa ang mga pamaagi aron mahimutang matinud-anon sa Dios. Ang tanang buhay Payo nga buntag ni Sister Susana Pableo, no? Gikan sa Thailand. Good morning, Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo nakabalik na ka og live, Pastor. Kumusta mo, Pastor? Dalaygon ang atong buhing ka Dios. Okay ra gid mi diri Sister Susana, malipayon og madaogon. Jesus, pagkamaayo mo. Ato gyapon ning gigama nga awit mga kaigsunan, diri sa ato ang pakiguban ang pulong mo kinabuhi ko. Mangutana ko mga kaigsunan, no, pagbalik diri sa ato ang programa, unsay imong nasayran o mga nakatunan mahitungod aning pulong pagkamatinud-anon nato sa Dios? Unsaon aron matinud-anon ka? Unsaon aron mahimo kong matinud-anon sa Dios? Maayong nga buntag ingon ni Sister Jocelyn Oliger Immaculata, bisan pa man sa atong kawalan siguro ni Pastor, kinahanglan gyud nato nga tumanon ang iyahang mga sugo. Bisan na atay mga pagsubok sa atong kinabuhi, kinahanglan dili ta mubuhat og dautan. Kinahanglan gyud nga dili ta mubuhat og dautan, unya kinahanglan gyud nga tumanon gyud nato. Kay kun mubuhat og dautan unya dili pud ta mutuman mga kaigsunan, saon nato pag-ingon nga matinud-anon ta sa Dios? Bisag kapila pa ta moingon nga Lord matinud-anon ko nimo. Unya makitaan man na sa atong buhat kung nagtuman ba ta sa sugo sa Dios. Makitaan man na mga kaigsunan sa ato ang mga pinulungan, sa ato ang mga binuhatan sa tanang panahon, sa tanang dapit. Umiingon ta sa tanang dapit kanang ikaw ra usa o kaha na ang imuhang mga barkada o kaha na anang mga marites na nang sumbungiro. Si Gina Kamahalan, pabilin nga matinud-anon sa Ginoo. Unya pabilin lang gyud ta nga ihang trust and obey lang gyud. Unsa gani ang mga pamaagi aron mahimo tang matinud-anon? Mao man ni ato ang pangitaon sa atong programa. Unsay mga pamaagi aron mahimo tang matinud-anon? Unsaon nato pagkasiguro nga nagpabilin ta sa pagkamatinud-anon kung kita mismo wala makasiguro o wala masayod kung unsaon aron kita matinud-anon sa Dios? Mana nga ato ang katunan mga kaigsunan kung unsa ang gikinahanglan nato aron mahimo tang matinud-anon. Unsa may atong gikinahanglan, unsa may imong gikinahanglan? Nangutana kuno ko mga kaigsunan alang sa imuhang mga nasayran diya sa pagtuon o pagkaton sa balaang kasulatan. Unsa ang imong nasayran aron mahimo kang matinud-anon sa pag-alagad sa amahan? Ibayaw ko alang kanimo ang akong Ingon Sister Gingging Simpron, ingon diri mga kaigsunan, magpabilin sa pulong sa Ginoo, Pastor, og matinud-anon sa pag-alagad sa Ginoo maski adunay mga pagsulay. Dili lamang kutob kita sa pagdaig sa Ginoo kundi makit-an kini sa imong mga buhat. Yes, nindot kaayo mga kaigsunan gikan ni Sister Gingging Simpron, no? Nga magpabiling matinud-anon. Unya magpadayon nga mutuman sa iyang mga sugo. Amo ni ato arong pangitaon lagi mga igsoon kung unsaon gyud. Unsaon aron mahimo tang matinud-anon. Kay kung iyon tang magpabilin, dapat nasayod na ta kung unsa ang mga gikinahanglan, unsa ang mga ilahanan nga nagpaila nga matinud-anon ta. Unsa ang atong gikinahanglan aron kana bitang nagpabilin tang matinud-anon sa Ginoo. Jesus, pagkamaayo mo, bakong kasing-kasing iayo mo, ikalimtan mo pa ang tanan. Si Freddy Aquino, kinahanglan nga ang Dios lang ang imong saligan. Sa tanan isulat ni Solomon, panultihon, matud pa dire mga kaigsoon, kinahanglan nga sa tibuok mong kasing-kasing saligan nimo ang Dios. Aritas uban, no? Si Guard Old GMX Brookview, ang mga pamaagi aron mahimo kang matinud-anon sa pulong nagkinabuhi dunay kahadlok ug pagtahod sa Ginoo. Pulong, kahadlok ug pagtahod dili nato buhaton ang sala. Kabalo nata mulikay aron kita naas pagkamatinud-anon.
Ipadayon ang pag-ampo, padayon sa pagtuon sa pagbasa. Wow. So nindot ka ini nga mensahe. Salamat kayo no. Guard Old GMX Brookview. Salamat kayo sa imuhang pag-apil o paghatag usabong mga mensahe diri sa ato ang programa. Mga igsoon, dili ta makasiguro nga nagpabilin tang matinud-anon kung wala tay kahadlok sa Dios. Dili ta makasiguro nga nagpabilin tang matinud-anon kung wala tay tinuod nga gugma sa Ginoo. Importante, yes, naa kay pagtuo, naa kay paglaom, naa kay nakatunan, pero kung mohanap na gani ang imong gugma sa Dios, buta nga mohanap usab ang imong pagkamatinud-anon sa Dios. Mukupas na gani ang imuhang gugma sa Dios, magkauga og walay lami og walay kalipay, walay gana usab ang imuhang pag-alagad, labi na sa pagbuhat sa mga bulaton sa Ginoo. So kaning duha mga igsoon nga mensahe, ikinahanglan ni sa imuhang pagtuo, sa imuhang nakatunan, sa padayon natong pag-alagad sa Dios. Kinahanglan na kay kahadlok, o kinahanglan doon na kay tinuod nga gugma sa Ginoo. Si Hesukristo mga kaigsunan nga ato ang mangluluwas, nagbilin siya sa pinaka-importante ug pinakadakong sugo. Nga ingon diha mga igsoon nga kinahanglan higugmaon nato ang Dios sa tibok natong kalag, sa tibok natong kusog, sa tibok natong nauna, sa tibok natong kasing-kasing. Kay kung tinuod nga naay buhi kanunay atong gugma sa Dios, buhi usab ang ato ang tanan, pagtuo, ang atong pagsalig, pag-ila. Sa panahon nga doon na kay buhaton, doon na kay ihalad, doon na kay pagdaig nga himuon nga tos Ginoo, buhi kining tanan. So sa atong pag-alagad mga kaigsunan, ang gugma mao ang pundasyon sa pagkamatinud-anon. Timan ini, ang gugma maoy pundasyon sa pagkamatinud-anon. Moingon ganitang pundasyon, maunay sukaranan. Diha nagtungtong ang pagkamatinud-anon sa pulong gugma. Kung guba o kupas hanap o gabok ang atong pagigugma sa Ginoo, mawagtang og mabungkag usab kining pulong pagkamatinud-anon. Kung ang atong gugma sa Dios mga kaigsunan, mabugnaw, ang atong pag-alagad usab maluya. Maunay tinuod, sikat pa kaniadto mga kaigsunan. Bisan gani sa personal nimong kinabuhi mga igsoon, mahimo nga moabot ang kulayhon kung ang imong gugma mohanap. Gani, ikaw ug ako, kita nga mga tao sa kalibutan, kung asa gani nahatag nato ang atong kasing-kasing, tuwa usab nato nahatag ang atong pagkamatinud-anon. Tuwa didto paingon ang atong kadasig. Tuwa paingon ng mga igsoon ang ato ang huna-huna, atong pagbati. Taas ka naatay pailob, naatay paubos, naatay kalipay, naatay pagmaya. Sa butang diin nahatag nato ang atong gugma. Mao bitaw na nga kung tinuod ang nahigugma sa Dios. Mga igsuon, tinuod usab ang atong pagkamatinud-anon sa Dios. Kung naatay gugma sa Dios labaw sa tanan, unahon nato ang Dios labaw sa tanan. Kung maingon tang labaw sa tanan, tanang trabaho, pamilya, kwarta, o kaugalingong interes, kaugalingong pangandoy, kaugalingong tinguha, dili na sila mo'y mag-una sa atong pagduol sa Dios. Dili na maoy mauna sa ato ang pagdaig sa Ginoo. Kung tinuod ka na ta nga dunay gugmas Ginoo, mo nang ibutang na sa imong kinabuhi, sa imong pag-alagad sa Dios, nga ang pundasyon sa pulong pagkamatinud-anon way lain kining gugma.
Kay ang gugma mga kaigsunan, magkuyog ng kahadlok. Kung nuna kay gugma sa Dios, mahadlok ka nga mubuhat niyag sala. Mahadlok ka mga igsoon nga malayo niya. Tinuod na. Bisan ako nga lalaki, nibati ko gugma sa usa ka butang o sa usa ka babae nga karon akong asawa. Tinuod, mahadlok ko nga malayo niya. Mahadlok ko nga maguba ang mong relasyon. Hangtod nga karon akong asawa. Tungod kay doon ako'y gugma. Pero wala magpasabot nga ang akong gugma sa akong asawa, sa akong pamilya, kompetensya ni sa gugma sa Dios. Ngano man, sugo man sa Ginoo nga higugmaon nato ato ang pamilya. Bana higugma ang among asawa. Apan unaha ang Dios. Buti pasabot mga kaigsunan, kita mismo nakatugkad na kaila nakasabot kung unsa ang trabaho kinaiya buhat sa gugma. Unsa ang ato ang mabati nga batasan diha sa gugma. Nakay pailob, nakay kahadlok mga kaigsunan nga mubuhat og daotan. Mana nga kung doon na kay tinuod nga gugma sa Dios mga kaigsunan, dili ka makabuhat og dautan kay naa kay kahadlok sa pagbuhat niini. Yatong hinumduman mga kaigsunan ko sa Ginoo. Usa sa gilig-on ni Ginoong Hesus, mga igsuon, kanang higugmaa ang Dios. Timan ini siya mga kaigsunan, si Jesus mismo miingon nga, maghatag ko kaninyo kana bitawng ilhanan. Ingon siya kung tinuod mo nga naay gugma nako, mubuhat yun mo sa akong sugo. Naman sa Juan 14:15, kung tinuod mo nga nahigugman nako, tumana ninyo akong mga sugo. Ang tinuod nga matinud-anon dili lang tigpaminaw, kundili tigtuman. Akong balikon, ang tinuod nga matinud-anon dili tigpaminaw kundili tigtuman. Kay ang pagtuman maunay gikuha nga ilhanan ni Hesus nga doon na kay gugma niya. So sa atong pag-alagad sa Dios mga kaigsunan, inani ni, kung tinuod ta nga dunay pagtuman mga igsuon, doon na po tayo nakatunan. Kay dili man ta kasiguro nga nagtuman ta sa sugo sa Ginoo kung wala tayo nakatunan. Unsaon pod aron makakaton ta? Kanang sige tagpaminaw sa mga taong nagdaot sa atoa? O kanang sige kag paminaw sa mga taong nagdaot sa imuha? Ayaw hatagig panahon ang mga tao nga muguba, mudaot, mulibak, kay dili na maoy makatabang nimo. Mabitaw ng usa ka kanta mga kaigsunan nagmauswagon, kung daoton ka, ayaw paminawa, ipadayon lang, pag kinabuhis Biblia naman na dirigon. Ha? Atiman mo ka, Kung daotan ka, Jesus. asa to dapit? Ibayaw ko Ako ning pangitaon diri ha. Kani. tan mo ba ang kapak ang akong Pinoy Kani. Paminawan ninyo ni mga kaigsunan. Atiman mo ka ang akong Kani murag Hesus man din eh. Hesus pagka maayo mo. Arita sa nagmauswagon. Nagmauswagon. O niya kung nangandoy mo anig kapi nga kanta mga kaigsunan, bisitahi ang atong YouTube channel. Ablihan ninyo ang inyohang YouTube. O niya naadiha ang nagmauswagon. O kaha inyohan ng i-search lang diha sa inyong YouTube, nagmauswagon. Mauna na'y kanta diha niya, Compose Pastor Gideon diha. Tinud-anon. Nadiri kung dauton ka, kung daoton ka, ayaw paminawa,
barugi gyud na, buhata gyud na mga kaigsunan, kay maunay akong gi-apply mga kaigsunan. Kay sa atong pagpuyo manggod sa kalibutan, duha ra gyud ka tawo ang imuhang mahibaw kanang imuhang mahimamat, imong mahibalag na yung mga tawo nga para kang mabless kanang makabless ang ilahang mga pulong, napoy mga tao nga walay laing nakatunan ang pagdaot ra gyud sa imuha. Na dire mga igsuon no, to ni tan-awon dire. Kung daoton ka, ayaw paminawa. Sige. Kung daoton ka, ayaw paminawa, ipadayon lang pag kinabuhis Biblia. Kay ang Unsa gingon? Ipadayon lang ang pagkidabuhis Biblia. Unya ingon din nagmauswagon, dili pulong pabuhaton, kundi ang buhat maoy pasulti. So kung gusto ka mga kaigsuonan nga sa imong pag-alagad sa Dios, muuswag ka. The word kana bitang nagmauswagon ka sa pag-alagad nimo sa Ginoo. Kana bitang nagpabilin ka. Diha sa buluhaton nga gisalig ni Lord nimo. Wala ka mo lubad. Wala ka maluya. Bisan sa panahon sa panahon nga giluya kas mga tao. Kay sa panahon manggod nga piyalan ta sa Dios og buluhaton, diha sa tong pag-alagad like sa pagwali, sa pagtudlo, gipiyal na sa Ginoo. Sa tagsa-tagsa nanto kinabuhi. Gitagaan ta niyag katakos, gitagaan ta niyag abilidad, gitagaan ta niyag hiyas, gitagaan ta niyag gasa. Ingon si Apostol Pablo diha sa Efeso kapitulo 4, 7 hangtod sa 11, tagsa-tagsa nato gitagagasa. Lain-lain man tuod og gasa nga atong nakatunan, pero dunay 5 ka gasa. Uban diha mga propeta, uban mga apostols, uban diha mga ebanghelista. Uban diha mga pastor, uban diha magtutudlo. Kung ebanghelista ka, magwali ka sa kaluwasan. Magwali ka sa mensahe sa Dios. Kung magtudlo ka, magtudlo ka sa mensahe sa Dios. Uban ang pailob, uban ang pagpaubos. Buti pa sabot, sulayan ka kung doon na ba kay pailob, doon na ba kay paubos. Unsa man ang ipakita sa panahon nga sulayan ka. Uy, doon ay mga tao nga muguba nimo. Doon ay mga tao, mga kigsunan nga walay laing isulti, gawas lamang sa pagsakit nimo. Pero unsa may mga pamaagi o tambag sa Ginoo nga iyang gibilin diha sa Biblia. Sa panahon nga daoton ka, ayaw paminawa. Unsa gingon ni Jesus? Paglipay, pagmaya. Unsaon nimo unsaon aron magmalipayon, magmaya ka in the midst of trials nga gidaot ka. Kung sige kag paminaw nila. Likay. Muna ningon si Apostol Pablo diha sa unang Korinto 15:33 may siguro na. Likay ang mga taong daotan. Ayaw patunto ang mga daotang kauban makaguba sa maayo na unta nimong pamantasan. So likay ang mga kinaiya, mga kanang batasan o mga tao nga nagbato niini. Likay. Kay maunay posibilidad nga makapaguba sa imong pagkamatinudanon. Pero timan ini, bisan kung naa pa na sila, dili maguba ang imong pagkamatinud-anon kung giatiman o giamuman nimo ang imong gugma sa Dios. Kay ang pundasyon sa imong pagkamatinud-anon timan ini sumalas ato karong gisgutan, ang pundasyon sa ato ang pagkamatinud-anon sa Dios, ang gugma. Kung naatay gugma, naatay kahadlok, magpabilintang matinud-anon sa Ginoo. So unsaon aron mudako ang atong gugma, mulig-on ang atong gugma sa Dios? Time ang gikinahanglan. Time sa pag-ampo sa Ginoo kanang ikaw ra. Sa walay pag-agad di bisan kinsa, sa walay pag-agad di bisan kinsa nga tao sa kalibutan. Makristohanon man og dili kristohanon, ayaw pag-agad. Problema man pod, isa ra pong mudasig, isa ra pon madasig kung dunay mudasig. Kanang timan ninyo ni. Kung naanad ang ato ang kinabuhi sa pagdasig lang, inani ni siya. Kung madasig lang ka, kung dunay mudasig, how about kung ang mudasig ni mudaotan? May posibilidad nga madasig sad ka sa pagbuhat og daotan. Kay ang imong nakatunan og ang imong kinaiya nag-agad mas pagdasig. Ayaw og sugot nga mag-agad ra sa pagdasig ang imuhang pagkakristohanon.
Dapat doon na kay personal nga time para ni Lord. Personal nga relasyon ni Lord. Aron magpadayon ka nga magmatinud-anon sa pagtuman sa pulong sa Dios. Kay mo na giingon ni Jesus, kung tinuod kang nahigugman nako, mutuman gyud ka sa akong mga sugo. So ang pulong pagtuman, ang pagbuhat, mo'y gikuha nga ilhana ni Jesus. Kung tinuod ba ta nga dunay gugma. So unsay mga gikinahanglan aron magpabiling lig-on ang atong gugma sa Dios? Time. Time sa pag-ampo. Time sa pagpasalamat. Time sa pagdaig. Time sa pag-awit sa Ginoo. Dili lang kay okay na, nag-ampo na ko. Awiti ang Dios. Okay na, ni simba na ko. Awiti, simbaha, daiga, pakigsulti ang Dios. Kanang ikaw ra. Kanang ikaw og siya lang. Sultihan ta mo mga kaigsunan kung imo ning nabatasan sa imong pagkakristohanon. Kana bitaw muduol ka sa Ginoo nga nang ikaw ra. Magpabiling lig-on ang pundasyon sa imong gugma. Mao bitaw nang si Jesus mingon, pag-ampo kamo aron kamo dili madaog sa panulay. Dili madaog sa tentasyon. Pag-ampo kamo nga walay hunong, si Apostol Pablo nagsulti sa unang Tesalonica kapitulo 5:17, pag-ampo sa walay paghunong. Si Jesus misulti usab diha sa libro sa Lucas, kung wala ko malimot ani. Lucas 18 man siguro ni. Lucas 18. Ingon diha mga igsoon unya gisugilo ni Jesus kining sambingaya aron magtudlo nga kinahanglan sila magampo og dili gayod nila wad-on ang paglaom. So ang pag-ampo mga kaigsunan timan ini siya. Ayaw ni kalimti. Ang pag-ampo mao ang kusog sa espirituhanong kinabuhi. Kung dunay kadasi gusto ka nga madinasigon ang imong espiritu, gusto ka nga dili gayud maluya ang imuhang kaugalingon, bisan kung dunay magpaluya nimo apan di ka maluya, ayaw kalimti ang pagkamainampuon. Ayaw wad-a ang higayon panahon nga diin imong gahin ng orasaha para ni Lord. Kay ang pag-ampo mao ang kusog sa Kristohanong kinabuhi. Unsa gani ang pundasyon sa pagkamatinud-anon? Ang pundasyon mga kaigsunan sa pagkamatinud-anon, gugma. Unsa gani ang pundasyon mga kaigsunan o kusog sa espirituhanong kinabuhi? Pag-ampo. Busa kung doon kay gugma ni Lord, ayaw wad-a ang pag-communicate ni Lord. Ayaw wad-a ang pagdaig ni Lord. Ayaw wad-a ang pag-awit ngadto sa Ginoo. Unya Kristohanon ka, muawit ra pug ka kung doon kay kauban. Muawit ra pug ka kung naadi sa simbahan. Muampo ra pug ka di sa simbahan. How about ka nang ikaw ra usa? Mora ra kag iyong Kristohanon ra manig na ay kauban. Kristohanon ra kung naay kauban, pero kung walay kauban ambot lang. Bati kayo paminawon mga kaigsunan nga makit-an ka sa mga tao o makit-an ka sa kaaway nga makatugkad sila nga kaning bayhana, kining tawhana, makristohanon ra ni na ay kauban. Pero gulay kauban, di na ni kristohanon. Makakauban nig dili kristohanon na otrom sa ding di kristohanon. Ngano man, kulang kayog prayer. Sa ngalan ni Ginoong Hesus ako magdasig kaninyo. Ayaw wad-a ang oras nimo sa pag-ampo. Ayaw wad-a ang oras nimo sa pag-awit sa Dios. Ayaw wad-a ang oras nimo sa pagbasag Biblia. Pakigsultihi siya pinagi sa pagbasa, pakigsultihi siya pinagi sa pag-ampo, pakigsultihi siya diha sa mga awit. Daiga ang Dios. Kay maunay hinigiban taming kusog sa Kristohanong kinabuhi. Munang ayaw gyud wad-a ang pagtuon
pagbasa sa Biblia kay mao nay giingon diha sa Josue 1:8, ayaw kalimte ang basahon, ang balaod. Kinahanglan tun-an mo kini adlaw ug gabi ug pagkinabuhi sumala sa tanang nahisulat niini. Ug magmausuagon ka. Unya si David diha sa Salmo 119:105, ang tao mga kaigsunan nga magbasa o magkinabuhi sa Biblia, kanunay maglakaw diha sa kahayag. Kanunay siyang gitudluan sa dalan sa kadaugan. Kanunay siyang naglakaw nga madaugon. Ikaw ug ako nga mga Kristohanon sa atong panahon karon, angay dili maluya sa pagbasa sa Biblia. Kay damor ka mo basa, damor ka nga malig-on sa gugma. Unya, ang buhaton nimo, na kay panahon sa pag-ampo, na kay panahon sa pag-awit, na kay panahon sa basa, na kay panahon sa pagdaig sa Dios. Siyempre, na kay panahon kay maunay gidasig ni Lord sa atong pagkakristohanon. Kung na kay panahon anak, imo na nang gimintin sa imong pagkakristohanon, ayaw pag kumpiyansa. Ayaw pag adto og mga dapit lugar nga tintalon ka. Ayaw pagsalig nga, na ako'y panahon ni Lord sa pagbasa sa Biblia, pakigsulti sa Ginoo, pag-aawit, pag-ampo, pagdaig, na ako'y panahon. Magkumpiyansa na lang sad ka. Ayaw. Ayaw sa pagkumpiyansa. Kung naa kay panahon sa pag-ampo, pagdaig, pag-awit, pagbasa, mga kaigsunan, ikaduha, ayaw pagkumpiyansa. Likay ang mga lugar nga diin na ay tentasyon. Likay ang mga taong mutintal nimo. Diha sa unang Korinto kapitulo 10:13. Ingon din mga kaigsunan, unang Korinto, dili ikaduha, unang Korinto kapitulo 10 versikulo 13. Ang tanang tentasyon nga naagian ninyo, naagian usab sa kadaghanan, kay ang Dios mutuman gayod sa iyang saad, og dili siya mutugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga tintalon kamo, maghatag siya kaninyo og kusog aron kamo makalahutay og unya makalingkawas gikan ini. Dugang sulat ni Apostol Pablo diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 versikulo 28. Ingon din versikulo 22. Likay ang mga daotang butang nga gusto kayong himuon sa mga batanon. Tinguha inoon ang pagkamatarong, pagtuo, gugma, pakigdait, uban ni adtong maputli o kasing-kasing nga nagsampit sa ngalan sa Ginoo. So, ang ipakita din mga kaigsoon, yes, makaagi kag tentasyon, makaagi kag mga pagsulay, pero i-maintain ang paglikay. Likay ang tentasyon. Likay ang mga dapit lugar nga naang tentasyon. Unsaon paglikay? Inani ni. Kinahanglan kaila kag mga tao. Kay ingon man dinhi mga kaigsunan nga, likay ang daotang butang o gusto kaayong himuon sa mga batanon, ya tinguha hinoon patarong, pagtuo, gugma o pakigdait. Uban ni adtong maputlig kasing-kasing. But ipasabot, kinahanglan makaila kag mga tao, ila-ilaha gyud ang mga tao. Kani putli ba ni kasing-kasing, dili ba ni guba og utok? Dili ba ni guba og batasan? Uban ni adtong mga taong putli. Ingon din mga kaigsunan, kanang magtinguha di kas pagkamatarong o pagtuugugma o pakigdait, magtinguha ka ani, kinahanglan ang imong aplikasyon, ang imong buhaton mauni. Pangita ang mga tao nga dunay putli o kasing-kasing. Ila-ilahan ang mga taong dili kana bitang dautan og huna-huna. Kay kung dauta huna-huna, dautan og batasan, ingon si Apostol Pablo, malagbit nga matakdan ka. Munang bisan asa ka nga simbahan, ila-ilahan ang mga tao, dili ba ni limbungan, dili ba ni kinintawhana, dili ba ni libakira, dili ba ni kusog manaot. Kay si Jesus nagsulti, mailahan nimo ang tao, ang kasing-kasing sa tao, kung dautan manig dili, pinagi sa muguwa sa iyang baba.
Na gani mga Kristohanon nga ang mugwawa sa iyang baba puro ra pagdaot. Nagpakita na nga ang iyang kasing-kasing guba. Kung guba gani ang iyang kasing-kasing, ayaw paduol. Kung nagtinguha ka sa pagkamatarong, kung nagtinguha ka sa pagtuo o paghigugma o pakigdait, ayaw paduol. Kinahanglan distansya ka. Unsaon nimo pag distansya? Wad-a, hununga ang imuhang komunikasyon. Distansya tuod ka, pero sige ra po kag panawag, sige ra po ka og chat, sige ra po kag pakigsulti. Distansya suod ang imuhang lugar. Lalin ko dire, Pastor Gideon, lalin ko dire. Pero ang imong gi-communicate, ang imong gi-chat, ang imong gi-text, ang imong gi-video call, mga tao nga guba og kasing-kasing. O sa gani ang ilanan sa taong guba o kasing-kasing, sige ra sultig guba, sige ra pandaot. O niya, kung sige ra pandaot, niya mag-awit-awit mo. Ngantos Ginoo, sige, daig ta. Way lami. Walay, dili malipayon ang Dios nga mutan-aw sa tao nga mudaig mga kaigsunan apan ang iyang lang gipamulong puro kadaot. Munang sa akong kinabuhi mga kaigsunan, sa tanan nga akong kinabuhi, gikan sa akong kaugalingon sa akong pamilya Pinoyanan, moyon ko nga, pasalamat yung kus Ginoo nga na ako'y nakatunan kaniadto pa. Kung ang akong nakatunan, wala na ako ibaliwala. Kanunay na akong gipamalandungan nga nagpabilin ba ko niini. Nganong moyon kong na ako'y nakatunan, siyempre daghan na kay kong nasinatian. Bisan kamo, daghan na kayo mong nasinatian kay nako. Siguro, daghan pa kayo mga tao nga mas naay nasinatian kay nako. Buta nga, dito mo dapat magpabilin. Moingon ko nga, tinuod, bisan unsa pa ka kamayong tao, bisan unsa pa ka kabalaan, maayo nga tao, apan kung kanunay nimong gikauban, kanunay nimong gi-communicate, kanunay nimong gitagaag panahon ang mga guba o kasing-kasing, naminaw kanila, nakigchismis kanila. Muna iingon si Apostol Pablo sa unang Korinto, basahon gud nako ni mga kaigsunan sa 15:33. Basahan ninyong Biblia diha. Ayaw kamo patunto ang daotang mga kauban, makadaot sa maayong pamatasan. Likay ang mga dapit, ang mga dautan, dili nato tugutan nga natay komunikasyon. Aron ang imong pagkamatinud-anon sa Dios magpabilin. Dili mo layo sa imong kaugalingon. So likay ang tentasyon, likay ang mga lugar nga diin na ang kadaot. Unsaon paglikay, kinahanglan ka antigo kang moila og tao. Kaysa ako nang gikaingon, bisag kapila pa ka mo kuan, balhin-balhin mga kaigsunan, apan kon ang imong gi-communicate ang mga taong daotan, kanara bang taong mga daotan mga kaigsunan, di gyud na mo uswag. O na gipakita sa Biblia. Dili layo kayo ang panalangin. Sunod, mupadayon kabisan kung dunay mga pagsulay. Kung naa kay nasinatian nga dili maayong panahon, dili maayong lugar, dili maayong dapit, dili maayong mga tao, ayaw ug ungot diha. Kinahanglan mo padayon ka sa paghatag og panahon sa Dios. Ipadayon ang pag-awit, pagpasalamat, pagsimba nga matinud-anon, pagbasa sa Biblia nga walay pagpangumpara ni pakigtandi ni bisan kinsa. Ipadayon. Unya katuni ang pagkamatinud-anon. Mupadayon ka, padayon usab kang magkat-on sa pagkamatinud-anon nga magsugod sa gagmayng butang. Gamay ra man akong sweldo, gamay ra man akong income sa akong negosyo. Kung gamay, diha ka magsugod nga matinud-anon ka. Bisan kung kulang kag income, kulang ka og kwarta, moingon ka nga, dili lang ko kasimba kay kulang akong budget. Dili ka matinud-anon, usaon pagka matinud-anon nimo, nga dili naman gani ka matinud-anon sa gagmayng butang.
Muna nga kung naakay nasinatian nga kalisod, naakay nasinatian nga kawaladon, ayawat ang pagkamatinud-anon sa gagmayng butang. Saon man pod, kung naaka-agi gani kalisod, ay gani ang pangita, gamay na gani income, mo ingon dayon nga, nangalaga naman ta ko, lisod man lagi. Gisulayan ra ka. Nangalaga naman ta ko. Mura man noong ko gigabaan ani. Wala namang ko'y tarong income, wala ko'y tarong trabaho. Nganong wala kay tarong income? Nganong wala kay tarong trabaho? Basta gisulayan ra ka. Kung makahalad pa ba ka sa Ginoo bisan kung short na kas imong budget para sa imong kaugalingon apan wala nimo tuguti nga mas short ang imuhang pagkamatinud-anon sa Ginoo. Ang Dios mo tan-aw sa atong pagkamatinud-anon, timan ini, dili lang sa dagkong butang, kundi sa gagmayng butang. Matinud-anon ka sa gagmayng butang or gitawag ni Jesus kasaligan kas mga gagmayng butang, kasaligan usab kas dagkong butang. Kung matinud-anon ka sa gagmayng buluhaton, kasaligan usab ka matinud-anon po ka sa dagkong buluhaton. So ayaw hunong kung naa kay mga pagsulay. Ayaw biyai ang imong nakatunan. O niya, ayaw og biya pod sa tinuod nga mga Kristohanon. Adto ka makighugoy sa mga tinuod nga mga magtotoo. Muna nga kung imong tan-awon mga kaigsunan ang gisulti diha sa Hebreo Kapitulo 10, 24-25, ayaw undanga ang batasan sa pagsimba, batasan sa pagampo, batasan sa panagtigom, sama sa gibuhat sa uban. Kung imo pong landawon ang mga magtotoo nga grabe sila kainit sa pag-alaga diha sa buhat Kapitulo 2, sugod 42, adlaw-adlaw naa sila'y panagtigom. Na ang pag-inambitay, na ang paghinatagay. Unya ingon diha pagyod nga wala sila mag-ingon nga ako ani. Ang tanan nga naa nila ilang gipanag-ambitan. Ang simbahan malig-on mga kaigsunan sa pagtuo ug magpadayon ang panagtigom. Padayon ang panaghiusa. Unya ayawad ang imong pagsalig sa Ginoo. Maunay mga butang nga gikinahanglan aron ang atong gugma mulig-on, magpabilin. Nya ibutang sa ibunahona nga aduna lagi gisaad ang Dios nga ganti. Ug ang ganti nga gisaad sa Ginoo adto niya ihatag sa mga taong matinud-anon. Gipadayag 2:10 nindot kay na diha. Ang Dios adunay ganti alang sa mga nagpabiling matinud-anon. Ang ato gyung kinabuhi mga kaigsunan, timan kinahanglan magpabilin nga matinud-anon. Unya ang pundasyon sa pulong matinud-anon ayaw kalimti, gugma. Gugma gyud. Mga igsoon, basahon nako ni nga Gipadayag Kapitulo 2. Gipadayag Kapitulo 2 versikulo 10. Ingon dinhi, ayaw kahadloki ang bisan unsa nga imong antuson, bilangguon sa iyaw ang pipila kaninyo aron pagsulay kaninyo og mulungtad na pulo kadlaw ang imong kasakitan. Pag matinud-anon hangtod sa kamatayon og hihatag ko kanimo ang korona sa kinabuhi. Unang pagmatinud-anon, nindot sa ni nga kumpusa ning awit mga igsuon kining word pagkamatinud-anon. Pagmatinud-anon. Ako ning pangayuan sa Ginog awit pagmatinud-anon. Kay naa naman tay kanta nga Hesus pagkamaayo mo. Ano po tay nagmauswagon. Ang pulong mo kinabuhi ko. O niya bag-ong kinabuhi. Kinabuhing bag-o. Halad. Saad sa Dios. Daghan pa ko mga kanta mga kaigsunan. Nga tungad do ako raning mabahig. Uminaw sa taning awit nga magbauswagon. Nagbauswagon nirila sa to programang pulong mo kinabuhi ko.
magmalipayon. Kung dunay pagsulay, pailob lang kanunay, kay ang Dios magpanalangin sa panimalay. Lagang sa kadaogan, tuyok ang Kristo, padayong matinod anon sa iyang pulong. Ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome, kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Sa mga panaw magmaigmaton, sa mga pulong tanan maka-Dios nun. Likay ang garbo o tanang dautan, kay ang paglikay mao'y hinihiba. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo, padayong matinod anon sa iyang pulong. Ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome, kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Kung dauton ka, ayaw paminawa, ipadayon lang pag kinabuhis Biblia, kay ang nagmauswagon dili pulong pabuhaton, kundi ang buhat mao'y pasultihon. Lakang sa kadaogan, tuyok kang Kristo, padayong matinod anon sa iyang pulong. Ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome, kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo, padayong matinod anon sa iyang pulong. Ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome, kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Ato ta mga kigsuonan, sa pagbasa sa inyong mga mensahe, nya padayon ko kamong gidasig sa pag-share sa itong programa ngadto sa inyong mga kaila, sa inyong mga ka-churchmate, sa inyong mga pamilya. Ipadayon ang pag-share sa itong programa, kay sa pagbuhat nimo nini nakitaan ka ni Lord og i-bless ka sa Ginoo. Hinumdumi ang ganti nga gisaan o giandam sa Dios, kini matuman ug madawat sa mga tao nga dunay gibuhat. O padayon mga kaigsunan sa pag-share, pagpasa, pagpanugilon nga diha sa programa ang pulong mo kinabuhi ko, na kay makatunan, na kay masabtan nga magdala kanimo sa kausaban diha sa imong pag-alagad sino. Kausaban nga maghatod kanimo sa panalangin sa Dios nga iyang giandam. Kang Kristo. Sa mga panaw magmaigmaton, sa mga pulong tanan maka-Dios no. Likay ang garbo o tanang dautan, kay ang
Paglikay mao'y hinigiba. Lakang sa kadaogan, kuyog ang Kristo. Padayong matinod-anon sa Mayo nga pakig-uban no ni Freddy Aquino Tanyo. Gangaan Amin. sa kalangitan. Mitulo akong luha ani nga kanta pastor. Nagmauswagon maayo unta na ana ni karaoke. Okay, ako aning gaman og karaoke kay naaraman ni files diri sa akong computer. Akong gaman ya nig -1. Kay plain ra man guni siyang gitara. Anya ako ni siyang gaman niya -1. Kani nga kanta ha. Ani karaoke unya. Bayo nga buntag ni Kilisti Fargan Rivas Ribulin, ma-earning pastor, shout out sa Kanay family, Kilisti family, Fargan family, og Rivas family. Thanks pastor. May buntag ka natong tanan. Buhat mao'y pasultiho. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo. Doon na mo yung mga pangutana mga kigsunan, ipaabot ra sa akong account Gideon Candelario o kaha text lang sa ako ang number 0932638434. Pwede ra mo text ana. Pero doon ako'y bag-o nga number nga register po ni gyud sa kuan. Smart kay ang ako ang daan murag ni feedback naman ko ning akong daan nga number. Na ako'y gipa-register gyud sa smart. Na rehistro gyud ni nga number ako nya ning kuan diri sa ato ang pakiguban. Wala na ako memorize. Gangaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome. Kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. So mayo nga pakiguban sa tanang mga listeners sa ato ang FM station 11.3 nga nano kadiri sa Sardinia. Ang Dios magapanalangin, ang Dios magauban kanatong tanan. O salamat sa Ginoo. Ayaw ninyong kalimti ang pundasyon sa mga matinod-anon, gugma. Aron padayon kang mahigugma, ayaw wad-a ang mga panahon nga diin imong gisaad sa Ginoo. Panahon sa pagsimba, panahon sa pagbasa, panahon sa pagampo, ayaw ginawad-a. Nya likay ang mga lugar dapit nga na ang mga tentasyon. Kinahanglan katigo kang mo ila og tao, ila-ilaha ang tao. Dili ba na siya garboso, dili ba na siya dautan, dili ba na siya hambugiro. Kay kana nga tao makatakod na nimo. Muna nga ingon dito si Apostol Pablo nga paningkamote ang pagkamatarong, pagtuo gugma og pagkigdait kauban sa mga tao nga putlig kasing-kasing. Mo na ato ang nadunggan diri. Nana na si YouTube. Sige gingging Toryon. Ana na si YouTube kani nga nagmauswagon. I-search lang ninyo ang nagmauswagon og i-search lang ninyo ang pulong mo kinabuhi ko. Naa diha ang mga video nya naagani akong mga anak diha kay nidula lagi sila basketball sa amo ang kuan among barangay unya ang ilahang among magong barangay diri nagpasiog basket sa mga bata unya ang ilang kontra mga inano. Ako na lang tong gipost diha sa tong programang pulong mo kinabuhi ko YouTube channel mga kaigsonan kay aro po matanaw sa mga bata o mga bisita dire. Kay naaman po'y gihatag sa Ginoo nga matanaw dire sa YouTube. Dili na cellphone gamiton mga kaigsonan. Monitor na. Amo na nga ako nang gi-upload po diha sa YouTube ang dula pod sa akong mga anak. Ilang kontra mga inano. Ako na lang po nang gi-upload diha para makitaan po sa ako ang mga anak ug sa amo iya po mga amigo, mga amiga dire nga bisita dire sa balay. Ay makitaan dire sa monitor. Na ako na lang na-upload. Unya ang mga kanta mga kaigsonan ako ra ning kuan. Ako ra ning gamaan o niya karaoke. Mayong buntag ni Mary Jane Dinoyo Iran. May buntag ninyo diha sis. Kumusta mo diha sis? Padayon ra gyud no, padayon lang. Ang Dios magauban ninyo magapanalangin Sister Mary Jane Dinoyo Iran vlog. Para kang Kristo. Kay ang tanang buhat ko para kang Kristo.
Oras mga kaigsunan alas 10:58 oras na sa akong pagpanamilit. Kay mo relax po kung kamay nya doon ako'y buhaton pagpangandam alang sa blessing ug mang adlaw nga paghimuon dito sa farmer park unsa ni view diha sa Nugas. Nindot po kayo nga view diha. Ato tas mga pag-ampo mga kaigsunan atong pasalamatan ang Dios. Ihawas mo sa kalisdanan, ipasunod mo pa sa imong dala. Jesus, Ato ta sa paghangyo, pagduol, pagpasalamat sa Ginoo mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom ni kami aron sa pasalamat sa kadaugan, mga panalangin, mga minsay nga mong nakatunan mahitungod sa among pag-alagad kanimo. Aron kami dunay ti kasiguruhan diha sa imo mga kante nga imong gisaad sa among pag-alagad kanimo lamang. Salamat o Dios nga imo kami gilig-on og gidasig ipahinumduman o gitagaan og mga kahibalo mahitungod kung unsay angay buhaton og himuon og angay namong ipadayon. We declare blessing Ginoo sa matag usa na naa kadasig sa pag-share niini ngadto sa uban og mga kailag higala. Dalaygon ka nga Dios mga uban mga protection kanamo o Dios. Among kinabuhi walay mahimo kun wala ka. Nisalig og nanginahanglan kami kanimo. Busa mo isalig itugyan diha kanimo ang tanan. Ug ang tanang mga pagdaig, pagpasalamat, pagpasidungog, himaya kadungganan amahan alang lamang kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Kini yung suon Pastor Gideon, maingon na sa tong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good morning. Ug unsa may mga pangutana ninyo dire ayaw kalimot isina dire sa ako ang account Gideon Candelario o kaha text lang sa atong number 0932-638-4134. God bless. Good morning. pagdaing nag-aawit kanimo amahan Jesus magahalan mga pagdaing mag-aawit kanimo amahan ihalan na ang tanan ituya na ang tanan iha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, iha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, iha kanimo